May buntag mga kaigsunan, intak na karon sa kabuntagon. Paminaw kamo, sudong nining kamatuoran nga gihatag sa Ginoo kanato. Tungod kay kining kamatuoran mo gini maghatag magiya kanato ngadto sa kaluwasan. Kay bisag unsaon pa nato sa pagpaila nga kita iya sa Ginoo apan wa ta magkinabuhi diya sa Ginoo, dili gyapon ta mahimo nga iya sa Ginoo. Ug wa gyapon pulos mga higala ang atong pagsimba, wa gyapon pulos ang ato nga pag-atiman sa atong kaugalingon kung kita wala magtamod sa balaod sa Ginoo ug balaod sa may panglawas. Matud Padre sa Mateo 5:17, ayaw kamo pagunahuna nga ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan ug sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kun dili sa pagtuman niini. Mismo si Ginoong Jesucristo niingon nga wala ako moanhi aron sa pagbungkag sa kasuguan kun dili sa pagtuman niini. Kaysa pagkatinuod sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, walay pagasayloan sa kasuguan bisan usa na lang kakudlit ug usa ka tulpok nini hangtod ang tanan matuman. Busa mga higala nga wa bungkaga ug usa nga pagpamatuod nini nga kung naapay langit naapay kasuguan. Nga naman mahanaw ang langit ug ang yuta ug nayuta naapay kasuguan. Wala ni mawala bisan usa lang ka kudlit ug usa ka tulpok. Mao na nga kun daghan na moingon nga wa nay kasuguan, nagpasabot nga membro mo sa iglesia nga magsusupak. Dili mo membro sa iglesyang magtutuman. Karon kay ang luwason sa Ginoo katur magtuman. Lisod pod yun ang mga makasasala mga higala mo'y pagaluwason. Ang tanan nga naghimog pagpakasala, nagahimog paglapas sa sugo, kay ang pagpakasala mao may paglapas sa sugo. 1:3-4. Mura pagsalamin mga higala. Nakita nimo imong dagway na mga naibuling imo nang hilamusan, dili kay nudnod nimo imong naong ngadto sa samin. Kun dili unsa man imong hinluan. Nagpasabot mga higala nga ang tao di ay kun walay Kristo lisod, no? Pagpakasala maga padayon. Santiago 2:10, kay bisan kinsa nga magabantay sa kinatibuk-an sa kasuguan apan nakalapas siya sus kabahay niini, siya nahimong manilapason sa tanan niini. Busa mga higala, kung ikaw ako, kung gusto ka nga mahimo tang himsog diya sa Ginoo, magbantay ta siyang balaod. Nga naman, bisan usa lang imong lapason, imong iwali nga wala nang adlaw pulay, wala nang Sabado nga ikaupat nga sugo. Matud pas Biblia, mga higala, himuon ka o kalimtan ka nga anak. Oseas 4:6. Mga higala, unta igong panahon, salamat kayo nga kamo magasunod nini aton